Hello mga bay, mamahaw ta. Diyan na akong plato kaning sani. Kining kalaha sa ato. Sus Ginoo ko. Ata na kay hugasan oy. Mamahaw alas 12:30. Lungon kay kuno masuko na ko si Mama Rosie ani. Mama Rosie. Sinsya nag-ayo kay nagkuan ko ganiha timo mo ko ganiha kuab pan ay ako nag duty ni ulan na sa taon matang wala jud ko kamatngon nga ni ulan pitig siguro kay na akong pataya patay ko sa tulog sa kakapoy ba kaunsi na ron kaadlaw nga kurang usa karon ko gibatig kakapoy nanakit ako mga kalawasan mga bagtak mga kaunuran astang kapuya kung pas ko gibatig kakapoy sino mo na saka kapoy na ko day gahapon wala ko kamagmo nga kusog di kayong ulan ni baha na pod Ginoo tabang abi ninyo ang baha dasod balay wa pa na ko tandugan to karon naglagot ngay ko nya ni mata na ang himungaan ngun siya nga nagbaha ingko nga kanaog sa silong lantawa di naog siya pag naog ingon siya ha wala pa nimo limasi ingko nga wala gusto ko nga makakita mo kay udto naman sila ng mata yeah. pag human ako og kanang himo og pamahaw nagdimpo-limpi ko ginagmay hala siging panguan pamaspas diha makikilid karon katulong pa man kay ko kay laon na media man ko nang ka to gabi hala ka dayon mata ganiha alas 7:15 sos nag-alarm ko alas 7:15 isos pag alarm katuog ko balik kung nayatis na giniron hala pag mata na ko kay 15 minutos na lang para alas 8 hala nang lupad na po ang habol pagka na ko sa orasan ingko panuway jud ning kan mag-alam-alam ta nya makatubi ta tag balik na pitingin mo ta na utuham 15 minutos para alas 8 sakto ra po kay wa pa sila ng mata karon na human ako og tuyok-tuyok sa mga balay ana pamatay sa mga sugatanan buwan sa mga buling na muubo sa bulak sulod trapo-trapo ginagmay lang ba katura sa pirmi makitaan sa himungaan dito ko man rapo amto inignaog nila kanang furniture nga musugat nila kana ram i-concentrate nako na pero ang uban sus paluon na ay piti dako balaya daghang kay mga gamit ba so halos mga samin mga kahoy tanan din karon ini saka ko sa taas piyong ko gamay ingko nga Lord Ginoo patuluga intang ko usan lang ka oras hindi nag-alarm ko sa ka oras so sakto yun sa ka oras nakatuog ko ta ini pagmata nako nag kuang pa ko gamay nag tungok ba gamay ingko sa laya itong tungok ko gamay kuda nanawag man ang sunoy nanawag wala siging tawag siya wadyo ko na minaw ko bahala ka diha manggahi ka diha wadyo ko na minaw kay naglagot na ko sa baha ba perminti na lang pagod nila solusyon napadyo tubig na ko diri sa kusina piting inita makapaso masintam ko gamit og kabo hugas si kung ingon nila walang gihapon ko sige lang ko ako na po inom sila ang tubig pati inita kamay hugas dito malapuan yung kamot inisa tubig diri kay may kuha man nilang boiler diri kay patang-tang magaguba na kay nabuak ba pa man ilisi pati inita sa tubig lagi siya madyo binokal muna ang gihimo si kung kabo intang hugas niya may rabag hugasan
tuluro ka po plato. So, pati naghana, napay mga baso, mga kutsara, tinidor, mga kutsilyo, mga unsa pa, mga sudlanan nila pati naghana. Ug mga on, pati naghana mga sudlanan. Gihapon. Karon nanawag ang sunoy. Sige, singkit sa kungalan. Anak ko, gahigda ko sa katre. Bahala ka diha. Bahala ka diha. Anak ko. Na. Mangutana, og asa ko. Oh, waman ko kadungog. Tawag ka. Nasukos ka Silyas. Anak ko. Mangutana ba? Waman po mangutana. Ano ba, diskarte lang ba? Kay, susus, unsaon na lang. O masige kag atubang sa ilaha mga tawag. Karon kay manawag man siya kay ipakuha ang kuan kanang dyaryo si gawas. Pakuha niya dyaryo si gawas. Sa una di niya na ipakuha kay igihan kay sa di gimi pagawson. Karon ipakuha na niya, tapuan ng tiil. Usahay sos, bahala mo diha sig panawag ipakuha ang dyaryo. Nya pila ra ka lakang gikan silang kwarto paingon sa sala sa tambayanan. Mao to ilahang lakaw. Ako magyaw-yaw ko yung ko. Sos, panglakaw po mo paingon sa silong tikang-tikang po na yung mga bukog diha. Ako na lang pirmi sigtikang anang hagdanan. Kamo po panikang po mo diha. Wa jud ko minaw gyud, tawag siya. Mary, ano jud, kapilang ito nawag yun. Sige lang kong buhak ka dito ng higda. Kaya, lagi ko naglagot to kay gusto na ko ba makita nila tong baha sa sulod. Minaog mo panikang po mo kita nyo sa itsura na yung balay. Naglalis man yung mga anak ko kay gamay ra ko nusod ni tubig. Gamay ra ko na ang tubig nga ni sulod. Kung nga nauga dito, para siya man atong agi. Lutaw gyapon ang ibutang nga trapo. Na perti na nilang panabil, piting panguan sa ilang anak nga inhinyero, may plano sa balay. Ala, perti nang panaptap sa mga kuan, pultahan, mabintana. Lusot lang yung tubig. Ambot na unsa na. Piting kusuga ba sa ulan? Wag ko kamatnon, basta lang. May lampaan dire, kubos. Kubos ang tawag. Na. Muni paan dire nila, pambansang paan nila dire. Ada tuwa baha, pakita ra ko yung baha karon. Wa gid ako tanduga gyud kay naglagot kay ko. Butawag sa sunay. Taw-taw na man susi kaon. Ang paminaw. Aya pa ko milihok. Na, sadusrado ko nuhay na ko pultahan bag. Right na maigan yung kasilyas. Diskarte lang ba? Sus, ginuo ko. Yan, madiskarte na. Karon pa ko gibati kikapoy siya, tinuod lang. Sugod lakaw si Rona, 29 mission lakaw. 29 sa gabi man to. Sugod 30, ako na lang usa. Tingko gihanan ako itong bisa 30, bisa 31. Kanang mga katag ng mga gamit. Sus, piting arrange na ko gyud. Nanta uno, wala ko kabati ag kakapoy. Uno, hantod gahapon. Diha, sige giubana, samot na sigbahala, sige trapo, sige pasaan sa mga tuwalya, mga purol, mga unsa ba pang atang diha sa kuan, sa mga putahan, mga bintana. Sige tikag sa hagdanan, dagan pa rin sa kusina, magluto pa, hugasan pa pitindaghana, napay kwarto, mga kasilyas tanan, mga sala, dito pa gawas palibot. Siya na mo na, kung ako sa suhong kita ng trabaho matang, impas ang klawasan. Muna nga, diskarte rin yun, no? So, nga, gani ha? Ito, marag, hilong naman, malas yung kaon sunay. Anak ko. Be, ako, kanon, ako na po yung maglihok-lihok. Nga, gabrihan ako ang pultahan. Paingon sa gawas. Paraing nun ba, mangutana. Saan mo gikan? Gikan ko sa gawas, laba. Pultahan po sila, bundak po na ko. Bundak sila sa amo ang kwarto. Yan ba ikan? Di mo kong tawag ni mo. Kung nawa, iko kadung kasilyas ko. Pero day hapa na ko na. At ang buguyan.
Yung anak ko sa ay, pero kausar na sa kabuuan. Diskarte mo siya, ay kausar sa kabulan or kaduha ba, anak. Dayon, man, namlansa ko. Namlansa ko sa mga bedsheets, mga punda sa unlan, mga brief, mga panty. Hasta, palasahong tanan dire. Sus, ginoo ko tabangi. Ayun, siya po ko sa katungkuan, mga i-deliver sa gawas ba? Kaya nasila ipanghatag sa gawas, ng mga sinina. Niya karon nabasa man sa ulan, kaya dito magibutang dapli putahan. Nilunok man ang kuan putahan. Di na nga basa, gilaban ako. Plansa na po na ako. Plansa, pak. Pilo, pak. Pilo, pak. Mana? Ang tarungog plansa, kadtura sa tubangan. Kaya, di naman to nila suoton, kaya ipanghatag naman to sa gawas. So, mabungkag lang gihapon to pang ukayon nila. Mana ko plansa. Ito ko sa gawas, nalaba ko sa katong pang-jogging sa pang sinina nga pang-exercise sa sunoy. Piti mabaklaga, dito musuot ko silang kasilyas kana bang singot ba nga nauga bita. Musuot ko silang kasilyas, maglimpyo ko imbis nga madiskarte tag ginagmay limpyo kasilyas, bubuan na natog ditol para mahumot ng kasilyas. Wala, pildi ang ditol siya singot. Akong giingnan ay mungaan nga. Pwede bang labhan ako ning nagbitay din sa kasilyas? Kay baho kayo. Ako yung giingnan. Anak ko, baho kayo, anak ko. Pistol to kan. Baho kayo, anak ko. Imbis na, diskarte ra ko din po kasilyas. Bubuag dito. Dari Clorox. Dari. Wala, bagros na taman-taman. Pauga na yun. Nagsulong sa amo. Humuting kasilyas. Bagong limpyo. Ano ba? Nya. Nya kay na may mga nang bitay. Mga kuan nila. Mga sani. Bawag isingot. Mga pagbitay ng kasilyas. Kung pwede bang labhan ako ning nang bitay din Ako. Di, gilabhan ako. Sus, gahapon. Nangita, maghapon. Gihatag piti pa ang baklaga. Gilabhan akong utro. Di man makuha sa unang laba. Laban na po na akong utro. Ngita na po siya karon. Akong giingnan nga basa pa. Akong gihumol. Gihumol ako sa mga biting baklaga man. Singot nga nauga nga. Jaging ba? Ano may pambitay. Nisuod ako sa kasilyas. Makuan ta, makuyapan. Purya buyag. Purya gaba. Ayun. Sa mga first timer gatchat sa ako sa inbox na to sa Indikag Kabkam sa Facebook. Dahil mga nag-message diha nga magpag-greet. Pasensya na kay mo kay dili na ako na ma-replyan jud tanan. Kaya pwedeng lagana nga busy pa kay kong tinrabaho. Sa pagkakaroon katong napa ko'y kauban maka-reply ko diha. Schedule na jud nako 20 ka tawo ay ako matulog. So karon wala na mo ko'y kauban bay patay na mo ko diretso ining saka. Magkuan ko gamay sa cellphone. Mag-edit ra ko ato sa mga nag-request. Dayon kinaugmaan pa nako mapusay panalagsara ako maka-edit ba. Maka-edit ko kanirang human na bitag paniudto. Dayon da na ko ka abri diha sa atuang inbox sa Indikag Kabkam. Pasensya kayo wala jud ako ma-reply mo diha no sa mga request. Pag-comment lang mo sa diha sa mga ibang post nako nga mga photos sa birthday kay diha ra ko mo basa og utro. Pero sa mga videos mo comment talagsa na ako na makit-an. Swerte ra kay makit-an ako no. Pero kung mo comment mo sa ako ang post mga placards na ko nga ipanghawiran ako bahin sa mga nag-birthday naman na diha. So automatic makit-an dayon na nako kay dinha ko perminti mo basa og balik. Pero kung salain mo mang comment mo, salain mo mang message
Dili jud nako na makitaan, pasensyahan na jud ninyo kay didto jud ko mo focus sa ako ang post. Sa post nako nga singan ani? Sa post nako nga mga greetings nako sa mga birthdays. Diya jud ko mag-focus mo, diya jud mo pag-comment guys. So uban mo di na ako na makitaan jud, promise. Kay dili tanan lig-abri na ko dito makuan kay pitinaghanan ma notification ako, comments, messages. Tanan pitinaghanan di na jud matubang mga bay. Pero daghan kayong salamat kay appreciate much ginako na diha nako nakitaan ang inyong pagpangga diri nako, pero pasensyahay gid kay ko ninyo kay di gid nako na ma-replyan tanan. So pasensyahay na og ang sani paningkamot gihapon ko, basta dito lang gyud mo comment sa post nako, sigurado mabalik na ko basa. Kudakan dayon nako na diretso kopyahan na dayon nako na. Dayon sa mga pag mag-comment mo og hashtag, idikit ninyo ang Inday Kabkab ug ihiwalay ninyo ang ibulag ninyo ang kabkab. Dili siya maapil sa singan ani. Nawala na pud ko sa ako nawala na pud ko sa survey. Dili siya maapil sa survey. Kinahanglan mo comment mo hashtag Inday Kabkab, dikit gito silang tulo. Hashtag Inday Kabkab, Inday ug Kabkab, dikit gito silang tulo kana. Apil dyan na sa survey. Dayon kung mo comment mo nga hashtag Inday nya naulahi ang Kabkab, layo ang Kabkab, dili to siya counted. Kinahanglan dikit ra gid silang tulo nga inig post nimo sa imong comment, magkuan gid siya, mag blue or mag bold siya, naka-bold siya. So mo to sa mga first timer, no? Kuha lang tambag ninyo na may kuan diha nag-chat din na mga first timer na duha pa siya ka semana, kaulion na siya. Kinilay timan or sa tanang mga first timer nga kanang naluyahan nagkusog, no? So dihang nang-apply pata na sayod yung mo unsa kalisod ang ato mga nagian nga nang-apply pata. Karon nga naa nata sa ato ang trabaho mismo. Ginigabot sa kabulan, mahuman ang bulan na natay kwarta nga madawat. Katong nang-apply ta pwede pa natong pangita og kwarta kung asa ang atong mga panginahanglanon para sa atong mga panginahanglanon. Og pwede pa natong panghangyo sa mga katilingban, mga katawhan kay igsuunan. Pabaga ta sa naong para lang makompleto ginato atong tanang mga kinahanglanon ng mga papilis. So karon na naman ka diha sa imong nahimutangan, duha na ka semana. So kaya kinahanglan nga kayanon sab nimo sama sa imong pagkaya sa adtong nang-apply pa ka. Kinahanglan nga kayanon sa nimo diha. Nga kinahanglan imuhag yung sumbagong kanunay imong kaugalingong kaya na ko niya ana ko permente. So kung ang problema kaon ang problema, dali ra kay na solusyonan, daghan kay pamaagya na diskarte lang hungit-hungit na bisag unsay mahungit basta masudlan la atong tiyan. Inom kanunay og tubig. Diskarte kung problema pud sa tulog, dali ra kay na diskartean. Pwede ra ka maglingkod diha piyong gamay. 10 minutos, pwede na kay na 15 minutos mo gini kinabuhi sa FWS tinuod lang. So kung ang problema naman sa tulog, pagkaon, kaya ra kay na solusyonan. Kung problema sa batasan sa amo, dali ra kay na solusyonan sa makig-istorya lang ka kanunay sa imong amo nga nang inana. Makig-istorya lang ka kanunay ba dayon perminti lang nimo siya ganang istoryahan ng mga positive vibes. Di lang pug ka masuko pug ka. Pwede man masuko sab ka unya ra na kung close na mo. So karon imo sang kuhaon ang loob sa imong amo. Primero, yan lang nga magsipag pa jud ka taman-taman diha. So kung pagkaon diskartihin na diha. Kaya ano nimo? Kay dili lang ikaw ang nakaranas sa ingon ana nga pagbati. Daghan ta kitang tanan mga OFW bisan diin pa man dinhi sa kuang kalibutan, kalain-lain kanasuran. Tanang OFW nakaranas og homesick, nakaranas og kalaay, kakapoy, tanan. Pero kinahanglan padayon gihapon ta kay sao man naa naman ta dinhi. Nga ato gining kuptan, ato gining panindigan na kaya na to niya. So ito
Una lang kanina yung kagalingon diya ba sa mga first timer. Ay lang yung kawag nagpaglaom. Makaya lagi ninyo ning tanan kay nakaya lagi nato nang apply ta nga grabe na to mga kalisod dito. So naa ta diha. Kaya no na nato kay naa naman ta sulod balay, safety naman ta diha. Usa na kabalay kaysa tong nang apply sa sige taglakaw, sig pangitag as sig pangutkot sa way katol aha na ta ni mangita. Anay karon kay ano man ka diha so kaya no na nimo ba? Ba? Kaya na to na eh. May gani na kaya gay na mo sahay bisan dugay na medyo sige pangabkab diri sa laing nasod. Batiun sad min og kakapoy kalaay makasurindiron. Pero mo na anak namo. Mga anak ko ang kalisidanan nga nagian nato. Di na pwede jud mo mabalik atong kalisidanan ginala maning kamot ta kayanon gani nato. So mo na isuehan ang usa ka kuan kalaha nga itlog. Ano? Ayan na to ni kaya di lang naman ang pagsulay nimo nga di nimo na kaya dia napag yung daghang pagsulay nga hatag ninyo labaw tanan mga pagsulay kining pinaka sakit pinakahuot kani imuhang mga mahal sa kinabuhi sila ang muhatag pud og pasulay nimo sukdon gud nimo sukdon nila kung unsa gyud kaligon sukdon sa Ginoo kung unsa gyud kaligon so kita dinhi nga ani ang karon nignusarar man gyud ta so di po pwede nga magpapikto kita kanunay sa mga problema no daghang kay problema ay samot na mga isuon inahan amahan pus wag pili pus mga badlungon nagi mapanahon may nga na ba nga mawad-an ka mapaglaw managa kana bugat kay na nga pagsulay pero imo lang yung iampo itugyan tanan Ginoo nga kuan malagpasan na gini mo ni tanan yung mga pagsulay kung ano man ni nga murag ikaw gani ang naningkamot sa tanan ikaw na tanan na naningkamot sa mga para sa kauswagan kalambuan sa imong pamilya pero nagi mga panahon nga mahimo jud kang dautan para sa ilahang mata para sa ilahang paminaw naadji mga dautan kinahanglan gyud mga tawo gud nga di bitaw makontento kung unsay mga kalambuan nga nahimo nato sa atong pamilya so di maging mo kontento kita gani ani bahala nagwala gi ato basta naagi sila mo gid ang ato ano pero talagsar kay kaining maingon ani nga pamatasan nga bahala wala ako basta naa sila perminti na ko ana ingana jud ko hantod karon pero usahay may makaingon ko sa kung kaugalingon ala mo dia ay sige ug naay wala perminti na wala kay miyon ka perminti kag na sige makahungit nila so maanad mahinoon sila mahimo mapungkol nga bakol so ato kung kuan diskarte pud usahay sus sa kadaghang nahitabo kung kinabuhi piti naghanan na akong diskarte nga na ko nakatunan yun naghanan kay mga common sense nga mga nahitabo so mga common sense gyud dinhi gid ako nakatunan common sense mga diskarte kinabuhi wala dito wala diri nga discarding imo kagulingon ra na sayod so dinhi na tutukutob kay wala na oras ng itlog kasi na ako ipakita sa inyo ang baha. Oy, lanaw. Diyan na. Tiwasa na ako kung kape mga bay, no? So, sa mga first timer, duha ka simana, hantod tulo ka bulan, yun ang period of adjustment. Dapat yung ka diha sa kinahanglan bagid nimo mag-adjust, mag-observe sa ka sa imong mga palibot kung unsa ba mga lakaw sa panahon ana so dayon dinha po ka makakita makakuha og diskarte kung kayanon gid nimo makaya nimo ang duha ka semana hangtod tulo ka bulan so kung usa ka bulan okay na kay ka so ibig sabihin na you are strong pero kung di gid mo makaya hantod na sa tulo ka bulan ang period of adjustment kinahanglan nga kayanon ninyo na so naman tayo gipasidan-an naman tadaan sa atuang agency ipasidan-an tadaan sa PIDOS sa UWA sa unsay mga angay buhaton kung maabot na ang panahon nga ma-homesick na ta so daghang kay mga pamaagi mag-YouTube ka mag-Facebook ka mag-YouTube ka maglantaw kag mga salida ni Inday Kabkab dili na nga mga salida diha nga mga committee mga unsa diha mga salida dayon ay daghan kung di man mo gibawalan mo sa inyong amo og cellphone diskarte lang sus ako gibawalan po cellphone ko merong amo ay akong gihimo og to driver akong ipapalit yung cellphone tago-tago di pakita diskarte lang ba so gamay pa kay itong cellphone akong ipapalit kay kanang di man pwede nga dako kay insyaon lang pagsuksok sa mga
sa mga laing mga suksukanan diha. Sa So mo na kaya nun lang ninyo gyud mga bay sa mga first timer mo na jud akong katambag kay napagid mo sa period of adjustment. Makaya ra ninyo, I hope nga makaya ra ninyo na lang ang mga kalisod nga inyong naagian maula na himo ang inspirasyon para makaya ninyo ang inyong mga nahimutangan karon. Kaya ano na to unsa ni basta tanang mga kalisod himo ang inspirasyon, himo ang inspirasyon para moabanti ka sa imo mga gusto nga mahitabo sa imong kinabuhi. Basta sa mga first timer akong tambag sab ninyo nga ayaw jud mo padala sa mga bulaktik sa mga katawhan sa Pilipinas kay sa ako lang daghan na kay kong experience pagkakaron sus gahi na ko karon di na kay ko magpadala depende sa sitwasyon. Mas okay pa sa ako nga mang surprise ko sa mga tawo. Dili ko ganahan ang mga yo magdemand, di ko ganahan ang ako nga maghilom-hilom ra, may pa maghilom-hilom ra kay ganahan pa ko mohatag maghilom-hilom ra dayon. Ganahan ako mo na akong mo na akong himuon karon mang surprise na lang ko pero kung mga yo balibad ko pero mukalit ako surprise para makuan ba unsa ni magaan pud ay lang mapamati usahay. Naam koy mga reasons pod ug moingon sila nga manghangyoing na nga dili ko katag kay kasabaan ko kung amo ko nakabuak ko balde dili ipabayad ko kuan 20,000 mga ana ba mga rason bitaw wala ko kwarta karon kay nga bisag kuan mamutbut lang taw sa ba sa iloon tas Ginoo masabtan po tas Ginoo sa atong mga pamurit pud kay usahay masubrahan mo ko ni atong mga mahal sa kinabuhi Pilipinas ba. So dili man sila magunahuna sa kaugmaon na ilang ginahuna ang karon. So paano na yung ugma, di ba? Mo na, di man sila magunahuna sa kaugmaon. So ikaw na lang mismo ang magunahuna para sa kaugmaon. So diskarte na kung mahangyo sila. So, makoy ko ang karon kan, nakoy ko nakabuak ko kutsara. Pabayaran ko 5,000 ana. Sa mga reason ba nga mga kuan. Babayad ko kung amo gikuan ko sweldo ana. So dalon ta mo dito sa baha ha. Dito gihapon nga area. Di lang ko magsaba-saba kay na mga galon sa taas dire di man ko madunggan nga di kay layo man kay ko. So naa sila sa tungod gyud ato na sila gatambay permente. So dalon ta mo dito. Tanaw lang muna ako ang misikog kanang limas dito ha. Di ko magsaba-saba. Ay ako mapadayon dito ako sang batiin. Ako sang bation. Malipayong pagsaulog sa inyong mga adlaw na tawhan. Gahapong adlaw o karon kang Bay Adriano Esconde malipayong pagsaulog sa imong adlaw na tawhan bay gahapon ug kang Nilin Amistoso Corrales gikan sa imong sister Vilma Amistoso. Happy birthday bay. Happy birthday kay Wilma Delicana from Agao Mariter Ibanez. Happy birthday Lance William Gargar Impasi. Ipaglit ka sa imong inahan kanunay panabang. Happy birthday kang Rose Basalo. Gikan kana nga greetings sa official family. So mo ra man siguro to. So ugma pohon pitchadjes ang magsaulog sa iyang adlaw na tawhan si Dunmar Albano. Gipaglit ka sa imong inahan nga si Kim Albano. Happy birthday Dunmar. Kamong tanay naot nga hatagan pa kamo aga daghang pang katuigan sa inyong kinabuhi. Nga unta magmalampuson mo sa tanan yung mga plano para sa mayong kaugmaon sa inyong tagsa sa kapamilya. Og nga unta nga kanunay basta ang inyong mga kalawasan basta og piskay. Ug ang Ginoo mga panalangin kaninyong tanan didto na tas baha.
Sama ni. Dini na lang ko puto mga baya. Isa ni tiwasyon di ako na daghang gamit. Masabi man ni. Ano yung mga basa.